Once again, maayong buntag sa tanan. Usa ka maayong buntag tungod kay karon ang adlaw sa Ginoo. No, adunay 365 ka adlaw sa isa ka tuig o upat or lima ka semana sa isa ka bulan. Pero ang gipangayo nga panahon sa Ginoo, usa ra gid ka adlaw kada semana. Amen ba mo ana? Hinaot nga atong masabtan ang importansya ni ana nga pila ra sa isa ka tuig. Ang total number of days sa gipangayo sa Ginoo. Og the Lord is very gracious kay ang lima hangtod sa unom ka adlaw atuap ang iyang gipangayo usa ra gyud in taon. Pila ra pagid ka oras. Okay? Somebody invites us to an occasion, unsa may atong tion kung adunay mo imbitar nato sa usa ka okasyon. Di ba mubati ta og kalipay? Nganong mubati man ta og kalipay kung naay mangimbitar nato? Tungod kay kaon na sad. Di ba? Imbitaron ta sa usa ka okasyon, okay, sa atong mga kaila, sa atong mga paryente, malipay kita. Ngano man, tungod kay buot pasabot nga nakahinumdom di ay sila nato. Okay? Kaysa kadaghan sa mga tao nga pwede nilang imbitahon, usa ka ni ato, lakip ka dato sa ilang gimbitar. Buot pasabot nga importante di ay ka sa ila. No? Sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang sambingay sa bangkiti sa kasal. Kung asa ang hari nagpreparar og usa ka bangkiti, okay? Kung sa ato pa nang pinulungan karon, mura ba og party, no? Para sa iyang anak. Og naanay mga bisita nga supposedly nga mo-attend sa maong banquet or bangkiti. Okay? Nanay nakalista, kumbaga, mao na ni sila ang mga VIP guests. Gilista na daan, kinsara ang angay imbitahon. Apan sa diha nga ready na ang tanan o gitawag na ang mga bisita, walay nangadto, walay nangabot. So unsay gihimo sa hari? Gipadala niya ang iyang mga sulugoon aron nga pasultian sila, aron i-follow up kay basig nakalimot nga invited ay sila or naa di ay okasyon nga kailangan nila nga atinan. Apan sa diyang pag-adto sa mga sulugoon, ang himo sa mga bisita ilang gikulata hinuon ang mga sulugoon. Okay? Ang uban dagan ilang rason nganong dili sila makaadto. Okay? Og nasuko kayo ang hari tungod niini. Og mao ni sugo siya sa iyang mga sulugoon nga kanang mga tawo nga makita ninyo kana nalay paanhi kay preparado na ang tanan pero walay bisita. Kita na usa I don't know kung naka-experience ba pud mo hinaot wala unta. Nga bang naay okasyon sa inyong balay, unya way bisita mga bot. Labi nagpista no? Ano say grabe na natong handa ba? Nangutang kita gyud, hala. Balag magka litsi-litsi og binayad basta kay nay kahanda sa pista. Pero way bisita ni abot. Nagtan-aw ka sa imong gipreparar, perting daghana kaayo. Gipagawas to nimo imong mga kinakusgan nga mga plato, kutsara, baso. Ano man ang kultura sa Pilipino, taguan tong mga pinaka-the best ng mga gamit kay ay ra ipagawas pag naay okasyon or naay bisita, no? Na mailan ra ba nimo og kanang tinaguan gyud kay abog pa ba? Mabati pa nimong abog sa inig nang inigamit nimo lami mang abog. Wa man natarong og kanang trapo. No? So ingana ang kultura sa Pilipino. Pero patio nato nga grabe na natong pagpangandam pero walay ni abot nga mga bisita. Kuy Ginoo ko, murag mahugno gid siguro ang atong kasing-kasing, no? Kay grabe natong pangandam
Wala man nangabot. Pero unsay atong teknik? Atong ipanghatag ang atong mga gipangandam dito sa atong mga kaila. Oh, dalaan na lang ni kay una may lain mukaon ani. Oh, di ba? Imo na lang ni. Di ba? Matod pa sa usa ka pare sa wa pa kuno siya na pare, mag-agi-agi siya datong lugar kung taga-asa siya. O may magbali-bali niya. O magbali-bali mag-invite, magpakaon, magpa-snack man lang. Pero sa diyang napari na siya, ang mga tao itong lugar kung asa siya mag-agi-agi, maglumba naman og pang-invite. Sige na ba? Ako sa karon ba kayo? Manabit ako katong Domingo. Ako na siya magpakaon ni Father. Magsinikuhay. No? Unya one time, adto siya sa usa ka imbitasyon sa membro niya sa kapilya. Unya naamay gi preparar nga kanang lami kay nga sudan. Niingon siya nga kanang sister, lami man kaninyong sudan. Niingon ang tagbalay nga, oh sige Father, imuha na ni sa imuha na ni Father. Sister, lami man kani inyong saging. Talag karon pa man ko nakakaon og ingani nga klase nga saging. Ah sige Father, imuha na ning saging. Daw bi kay nilabay man ang anak sa tagbalay. Nasipyat ang pare. Sister, lami man kay nimong anak. Ah sige Father, imo na lang niya akong anak. No? Nasipyat. Ang punto ba nga kanang we are so labi na kita mga Pilipino, when it comes to we are very known for being hospitable, ha, maabi-abihon kita, ha, bisag wa nakapangandam, hala bunlot ginanang katong gibungkag ang lugian kay bisita kay palit basta lang naay makaon ing-an ta ka hospitable. Og we are very known for that, dili lang sa Pilipinas kundi in the whole world. No, imagine kining hari sa atong ibanghilyo, when he found out nga ang mga bisita nga yang gipaabot dili mga adto. Okay? Kita pod giimbitar ta sa Ginoo, mga kaigsuonan. Kamong nga niya diri giimbitar mo sa Ginoo sa pagsimba. Pero daghan kaninyo nagbalibad. Ha? Nakuha na ninyo ang to, no? Bisita nga nagbalibad gihapon. Father, di ko makasimba kay daghan man kay akong labuhonon. Dalaan na diri simbahan. Father, di ko makasimba lagi kay ang akong anak badlon man kaayo. Dalaan ang pagkabadlungon sa imong anak diri sa simbahan. Father, di ko makasimba kay daghan ang gugsa god. Inigsod niya anak. Ngay taas na kaayo. Daghan kay tag mga pasumangil, mga igsuon. Labaw na gani pag buluhato na sa simbahan. Daghan kay tag pasumangil. Father, busy man ko Father, di man ko ka-commit ana. Father, dili ko maka-appeal sa kuan practice, di ba? Pero maluluyon gihapon kayo ang Ginoo. Nagpadala siya sa iyang mga sulugoon. O kana nga iyang mga sulugoon, mao kana ang mga lidere sa iglesia. Di ba? O unsay mando sa iglesia nga mugawas ta. So ang mga lidere sa iglesia migawas pod. Nag-adto sa balay-balay, nag-Bible study. Pag-abot dito, mao gihapon sa Ebanghelyo. Dikon, dili sa ta mag-direct kay bidya man among balay. Dito lang tanikuan. Dikon, di sa ta mag-Bible kay wala ra ba ko ikaalagad nga snack. Daghan yapon kay tagpasumangil, no? Kabalo kong igotang tanan. Amin agree ba mo na? Di sila tugan sa Ginoo do. Colosas 3:9. Igo kita anang tanan. Kay niabot ta ana nga punto sa atong kinabuhi.
Sige tagbalibad sa tawag sa Dios, sa tawag sa iglesia. Ingon ang Ginoo, ready na ang bangkite. Unsa man ning bangkite nga gipasabot sa Ginoo? Ready na ang Eukaristiya. Mangaon na ta. Mga lawat na ta. Pero walay nagbali-bali niini. Ready na ang iglesia sa iyang mga sakramento nga iyang ipaambit sa inyo nga mga katawhan. Ready na ang simbahan sa adlaw nga Domingo. Pero asa man mo? Nganong diya sa Mutumol nagligo-ligo? Anong tuaman mo dito sa Badyangon? Tuaman mo sa San Juan? Mao pa'y pagmata ninyo, pa mo ka, si tawag na, pa mo katugbong. Atong timan-an nga, kining gipasabot sa Dios nga mga, kining iyang tahan, no, kining hari sa atong Ebanghelyo, tahan sa mga bisita. Kita na, mga VIP, diba? Sa may giingon sa Unos 9, for you are a chosen generation. Kamo ang pinili niya nga katauhan. Kita ang pinili nga katauhan sa Ginoo. So buot pa sa when God prepared His heavenly banquet, the first thing in His mind is kita. Amen? Sa diyang giprepare Diyos ang iyang langit nun nga bangkite. Ang pinakauna nga ni santop sa hunahuna sa Dios, kita. Dili ang iro, dili ang manananggal, dili ang tanom, ang bato unsa pa na diha. Tao. Sa tanan nga binuhat sa Dios dinhi nga kalibutan, the very special one is kita. Katawhan, kita ang pinaka-espesyal sa mata sa Ginoo. Maunang kita gid ang priority sa Ginoo. Okay? But what do? We refuse to accept God's invitation. Atong gibalibaran ang imbitasyon sa Ginoo tungod kay daghan kaayo una sa atong kinabuhi. Kung naa mo atong midweek, I share about being faithful sa atong mga tawag. Gitawag ta sa Dios. O kung dili ta mahimo nga matinud-anon sa atong mga tawag, ibalhin sa Dios ang panalangin ngadto sa uban nga makahimo sa maong tawag. It's the same with our gospel this morning. Wa man to nanungha tong mga giimbitar sa hari. May matong niingon siya nga, kana na lang inyo makitaan sa dalan, ang mga bakod, mga amang, mga buta, kinsa pa na sila diha, mga unsa pa na sila. No? Kita ang priority sa Ginoo. Pero kidi matagbali-bali, manang laing tao na lang. Unsa giingon sa salmista, kung dili kuno ta magdaig sa Dios, ang bato kuno iyang sugoon aron nga magdaig sa iyaha. Sugot mo, pulihan mo sa mga iring, iro, kwaknet, ha? Maoy magsulod diri sa simbahan kada Domingo. Sugot mo? Amurag mo sugot man siguro mo ang tubag. Ha? Kung ikaw paluya-luya ka sa iyong pagsimba, pulihan ikas mananggal gyud. Mananggal na mo puli sa imong pwesto sa imong lingkuranan. Kung sunod mo decide ka nga mo simba ka, wala na. Nanay nakalingkod sa imong pwesto. Nadlok mga mo kanay realidad nga gitudlo ni Kristo. Kung dili ka kasimba tungod sa imuhang negosyo nimo nga tindahan, dili ikaw ang tag-iya sa imong tindahan. Kung dili ang tindahan maoy tag-iya sa imo.
Tuot man kaniya, kung kanus siya gusto mo abre, kung kanus siya gusto manirado. Kung dili ka kasimba tungod sa imong trabaho, ulipon ka sa imong trabaho. Mao nay tinuod. Kung dili ka kasimba tungod kay di ka ipabakod sa imong asawa kay magdulog-dulog sa mo, unsa ba? Ka sa imong asawa. Mo gyapon mga asawa, kung di mo kasimba tungod sa inyong bana, ulipon pud mo sa inyong bana pud. Nakadata sa mga panalangin sa Dios sa atong kinabuhi, sa diha nga adunay panginahanglan mo duol ta sa Ginoo. Og nakadawata niini ang atong mga gipangayo. Pero nalimtan nato ang tag niini nga mga panalangin. We forget the gift because we only receive kay gusto lang nato nga makadawat lang permi. Amura purpose, kadawat permi. Ha? Dili ta mag-effort. Nasayod ba mo nga ang langit, ang gipasulod sa langit, mga tao, dili mga mananap? Ha? Muna ka nang kung naamoy mga pet ninyo, kanang naamoy mga mananap sa inyong balay, unya na mipanaw na, ayaw expect nga inig mamatay po ka, magkita mo sa imong pet dito. Walay mga mananap dito. Ha? Wa po yawa dito sa langit. Ang makasulod sa langit, mga tao nga nangamatay. Kaya nga naman, giandam na sa Ginoo para sa ato. Pero maulagi, unsaon na to pagsud og kung mismong simbahan, di ganita ganagsud. Amen ba mo na? Kung mahadlok na ka, ingana lang kagamay ang entrada sa atong simbahan. Kung nagani kag sud ana, saan ni mo pagsud sa langit? Mga ginikanan, kung dili niyo tudloan ang inyong mga anak, nga ang adlaw Domingo importante kaayo ug ang ilang unahon mao ang pagsimba, ayaw mo pagdahom nga nakabilin mo og maayo nga ligasiya sa inyong mga anak. Kay ang pinaka the best gid nga pabilin ninyo para sa inyong mga anak ang inyong pagtuo. Kay moingon ra ba ta nga dito na lang nabawion sa akong anak. Ha? Unsay bawion sa imong anak? Ang imong pagka dili hinimba? Bawion sa imong anak? Ayaw pagdahom. Ano man? Wala man sila nakakita og ihimplo gikan sa inyo. Ka nga bawion sa imong anak? Unsa day imong anak? Sa man pang bayad utang? Sa man kanang maunay kanang kumbaga ransom? Dili oy. Mauna nga importante nga may baluan nato nga gitawag kitang tanan sa Dios, imbitar kitang tanan sa Dios. Labon bitaw kaon bitaw. Bisag wa tag imbitar mangadto mga ita. Inig-abot pagit sa balay kay ising-isi dayon. Mayang hapon, ano ba? Sagwagong giimbitar god. Di ba? Naro ba yung mga tao nga kanang kunay okasyon sa balay, stricto gina sila nga maora gini ang makasod. Pero kayong uban ganahan magig sod pod bisag wa giimbitar. Magpabuutan dayon. May hapon te amin dayon dito sa Katagbalay. Ala, pag gumag-amin ako, di plato dayon. Tinood dili. Tinood. Diba? Gitawag na sila nga mga gate crusher.
no? Pero kita dili na mata kinahanglan nga mugit crush pa. Kay nga naman, first and foremost, kita ang una giimbitar sa Dios. Kada Domingo ang iglesia nangimbitar kanatong tanan nga magsimbat at tungod kay magpartake ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung way mo kalawat ani ato yatag sa lain nga willing mo kalawat. Pero no, and foremost, kamo ang priority. Kita ang priority sa Ginoo. Kamo nga mga membro ni ining iglesia, kamutabang sa uban nga dili nato nga membro, first and foremost, kamo ang priority sa iglesia. Ano man, membro man mo ni ini nga iglesia. Okay? The feast has been prepared for you. Kamo ang una makatilaw sa mga sakramento before nato ipaambit sa uban. First and foremost, ang mga membro nini nga iglesia maoy dapat una makatilaw o makatagamtam sa mga sakramento nini nga iglesia. Pero unsa minahitabo? Wa may magbali-bali ninyo. Hala di ato ipaambit sa lain. Magkaon kung magpapaling-paling ganita sa atong pagpangalaga, pagsimba sa Ginoo, magbantay kita. Ngano man, because God will take away the things nga iyang gihatag kanato ug iyang ihatag sa lain. Mao nang matingala mo usahay, ako na magisunod ang mga gitudlo sa simbahan. Naghatag ko sa akong tithes and offering. Ako nang gibuhat ang tanan para makahimaya sa Ginoo. Pero unsay kuwang nga naman, wala ta nagbali-bali sa imbitasyon sa Ginoo. Ako sigurado po naay mga tao ninyo diri karon nga gitawag sa Ginoo nga mga lagad dinhi nga simbahan. Kung naghulat mo og senyales, kung gitawag bagid mo sa Ginoo, kini akong gisulti karon mao na ni ang senyales. Ay napaglangay-langay. Amen? Ay napaglangan-langan. Ay mga tao ninyo diri karon nga nagunahuna nga magbag-o na ka ako sa akong kinabuhi. Murag ayaw lang sa kay enjoy pa man ko kaayo. Kung naghungita kag senyales pod, mao na pod ni ang senyales kanya akong gisulti karon pagbag-o na. Kung ikaw naluya ka sa imong pagpangalagad nimo sa Ginoo, unya nagunahuna ka nga mobalik na ka, pero tungod kay agkaulaw ka na, mangutana sa imong kalingon nga mobalik pa ka ko, dawaton pa ba ka ko? Mura sa katong drama pod, anong salida nga kato si Liza Soberano ba? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? No? Kung nagulat kag sinyas nga mobalik ka sa pagpangalagad sa Ginoo, mao na ni karon ang sinyas. Ay na paglangay-langay. Og ang atong ebanghelyo gitapos sa pag-ingon, but many are called, but few are chosen. Kay daghan gidapit apan ra ang gipili. Pataas kamot sa mga wala gipili. Uy, abtik sa ni mga batan-on pod, puro emotional sa kay mo Daghan kay ta giimbitar sa Ginoo. Ginoo lagad sa pagsimba apan gamay ra ang ni-respond. Og katong ni-respond mao kato sila ang gipili. Pero kung ang atong kasing-kasing unta tanan andam nga mo respond sa tawag sa Ginoo, sa imbitasyon sa Ginoo, kitang tanan gipili. Kaysa sinugdanan pa lang sa kalibutan, we are already anointed and consecrated to serve God. Gipili na ta, gilain na ta sa Dios aron sa pagsimba ug pag-alagad niya. Mao na nga ayo paglangay-langay. Kay basing tungod sa imong kalangayan,
di na niya kakasod og langit. Kay gamay na lang ang buho. Gamay na lang ang bangag ba? Kailangan-langan man ka. Okay? Mga ginikanan, inyong mga anak, dasiga na nga magsimba. Amen ba mo mga ginikanan? Amen. Uy, tubag mang di ginikanan. Ang mga ginikanan manubag. Amen ba mo anak? Amen. Di ba? Pero before mo mudasig nila, dasiga sa inyong kaugalingon una. Kaya magsugod mo na sa inyo. Ha? Magsugod mo na sa inyo. O mga asawa, or mga bana, dasiga po na inyong kapika sa kinabuhi nga musimba. Amen ba mo anak? Mga magtiayon. Dasiga po na ninyo. Dili ko pader kay pag agkaulit lagi akong partner pader basta akong sultian basta simba. Kay ba mo? Kanang agkaulit kanang tao nga agkaulit basta hagaro nimo simba. Actually ang gakasuko ra ana ang yawa ra may gakasuko ana. So kung kanang imong partner nimo maulit nimo sige balik-balik og maymay sige nimo maymayan nga huy mata na ba kay simba ta na maulit gani na pagbantay kay basing nakigdulog kas igsuon ni taning. Ha? Kanang inyong mga anak masuko gani na pukawon pag Domingo kay simba na pagbantay pod mo kay basig mga demonyito na pod. Ha? Uy, mata na ba? Samok mama, uy! Sige pamukaw! Kapoy kayo! Lunes padulong sa Biyernes, mata sayo kay eskwela. Sabado, mata sayo kay workers. Pagka Domingo, mata lang yan po sayo kay simba. Wa na lang gikoy pahulay, ani. Mga bata, di talaga mga linya na sa mga bata, labi na sa mga estudyante. Tinood, dili. Oh. Grabe. Unsa ka na kasimbahan. Way adlaw sa isa ka semana nga di sayo magmata. Pag masuko gani na sila pukawon nimo hagaron nimo nga magsimba. Pagbantay mo basig na mga demonito ana nagkuan diri ni patong ba sa ulo. Nang tawgo nila magbakukang bitaw. Nang bakukang sa ulo, pagbantay mo ana. Mana mga ginikanan inyo ginanghinginlan. Mga ministers, ha? Giimbitar po mo sa Ginoo sa pagpangalagad. Okay? Paluya-luya mo sa inyong pagpangalagad. Sa ko mag-serve kay kapoy man. Sa ko mag-serve kay daghan na bitaw to sula dito. Kaya ra to nila uy. Di na ko mag-serve kay wan lagi kay magtrabaho sa ako. Atong inumduman nga kining pagpangalagad sa Ginoo usa kini ka responsibilidad nga gihatag sa atoa through the church. O kung dili ta motuman niini nga responsibilidad, naay mga consequences niini. Okay? Og labaw sa tanan, kung di ta motuman niini, ihatag ni slain. Ano man, di man ta motuman, di ayon. Dito ngita taglain nga mohimo niini nga faithful nga motuman niini nga kanang dili bugat sa iyang kasing-kasing sa pagdawat ini nga buluhaton, no? Di kay kanang magsigig muro-muro. Simba na sad samok ba ni dikon sige pangimbitar og simba. Uy, balik-balik diri sa balay sige pa kada Sabado sige painumdom nga simba ugma. Napay group chat gihapon simba ugma. Jesus! May mga utana ko ninyo, be, sa isa ka tuig, ikapila mo musimba. Siguro inihapra. Ayat mo manimba, inig kalag-kalag. Ayat mo manimba, inig Christmas Eve. Ayat mo manimba, inig 9 days sa Advento, sa Misa de Gallo. Ayat mo manimba kung birthday ninyo. Nadira pa mo mangimbitar na yun? Milaka na Nagmahay-mahay na yung pari dahi. Ano ba? Before ta magsigig yaw-yaw bitaw nga, kasamok pa na yung simba. Kasamok pa na yung sigig pag-serve. Ato pangutanon na itong kaugalingon.
Atong tan-aw na atong kwan ba? Atong kaugalingon, tanaw ta sa amin, ay lagkakurat sa amin, unya inig tan-aw na to, pangutan ada im kaugalingon nga, nagmatinod-anon ba ko? Oh? Di kay sige tan-aw na to sa amin, kagwapo, ba kay daning lakiha, oy, say atong concern, itsura ra gyud kung kinsay pinakagwapa. Oy, kaplok ko, kadaghan sa inyo, daghan na karon na addict sa Photolab. Ha? Daghan na sa inyo karon na addict na ng Photolab kanang bago bitaw karon nga ilis-ilisan imong dagway unya ang imong lawas dako kay naong gamay kay lawas ba murag kag lulipon di ba naganahan ning kasi labi na ang mga maas ganahan kayo kay change profile ang ngayon man ko magpakulot sa ano Jesus kay baw na ko. Wa pa ninyo gihimo, hibaw ana daan. Wa pa'y krimen, suspect na mo. Ha? Daghan na kayo awat-awat ganahan kayo nga. Lo, nindot mo na kay kuda kung dako ako tonos so mag-gym sa ko kay ano. Nindot kay ko tanawon. Unya, pila ka oras naglakad man. Nahurot ang GCash. Ana, kamo bantay pod mo kana inyong bago-bagog naong ninyo. Kana imong pislat nga ilong pasagdi na ay na nagbaguha. Kay mo nagihat Ginoo sa imo. Kanang imong ngipon tag 1 kilometro kalayon. Sagdi na. Ay na sige pang ngita kog apps bi nga akong dugangan akong ngipon sa pangag nga alipay. Ay Ginoo ko. Kay for the first time, makita nilang kaugalingon nga kumpleto ilang hipon. Ha? Usahay, concern kay ta sa atong ingon nga mga panginahanglanon at kana atong panginahanglan for self-appreciation. Kana atong mga panginahanglan nga naay malipat para kanato. Concern kita dana. Pero ang pinaka-concern gid in taon sa Ginoo nga ikaw mismo muduol ka diri sa simbahan. Amen? Amen. Unya, kuyaw pag atong ibanghilyo karon kay naisa gitudlo, di ba? So niabot na ang katong mga bakol, ang mga buta, nangabot na sila. Kay giimbitar lagi. Daw bi kay naa may adto dito sa party. Wala sa nagsanina og insakto. So nasuko ang hari. Ingon ang hari, makadiri. Ug unsay gipapahawa gilabay do sa pagawas imbis nga may nang kanyang ingkit-ingkit dito sa litson wa na nagtangag pa pagbitbit saya pagawas nagtangag pang litson yang giingkit kay wala kuno nagsakto nya mga batan-on suko-suko ra ba dai mo badlongon mo sa inyong gipangsulob nga mga pinahabwa Sa may kuan ninyo ana. Father, pan man ni Father? Fashion man ni Father. Sige. Fashion din hala sige. Sulod ani nimo sa simbahan paghubo-hubo. Pwede, paghubo-hubo. Kay maningkamot ning mga pare og dikon nga di mo lingi. Ha? Usa po ni collection po, manang mahutana mo nga naa sa Bible di ay. Ana sabay tay nga dapat sakto nga sanina ang sulubon. Kani atong ibanghilyo karon. Nga ni tagsan sakto ang sulubon. Dili na nga mga pinahabwa. Bala na imong agtang diya may murag pinahabwa imong agtang. Kailan na imong dughan og likod. Pasag din na imong dangas nimo. Wa na kay mahimo dana. Isa kun saan pa nimo gid na sa kalapad. Kay ingana pod kalapad ang gugma sa Ginoo para sa imo. Amen. Amen? Amen. Amen, mga agtangon. Ay, mga tangon. Di ba? So, you have to dress also properly. Labi na mga batanon, no? Kay kabalo ko nga, ang uso na raba karon, ambot lagi, bali lagi ang kalibutan. Kay mo ganing nagtahi og sanina, gitahi, aron nga way buslot. Pero unsay gihimo karon, agpang buslutan na hinuon. Kabantay mo ang mga maong, kanang gitawag ng mga tattered jeans. Style man na pader. Unsa man ka pader, tiniguwang unsa nang imo pader. Sige daw.
Ambot lang. Ang kanang ganahan at sulob sa buslot-buslot, kana ramang mga gabaklay-baklay da sa dalan, no? Munang makaduda gid mo usahay pod. Pero nganong di ta mag-abot di sa dalan? Asa rin mo kapanago dapit? Ha? To dress properly, no? Dili ta man mga pinahabwa lagi kay Father, ang kanang nagsulob og pinahabwa, ang ana, Lord, I give you my heart. Lord, I give you. Anong Lord, I give you my heart? Na, Father, akong heart naman, there is dugan. Father, Lord, I give you my heart. Sa imong baga ni mo. Diba? Muna, but the main point is, God is calling each one of us, kada usa nato gitawag ta sa Dios aron sa pagsimba. That's why never miss out a Sunday. Igna imong tapad, ayaw kalimot basta Domingo. Ayaw kalimot, basta Domingo. Oh. Kalimtin ang imong mga hugason, kalimtin ang imong mga nga ipanggutok, kalimtin ang imong mga iro. Agoy napagidi ay. Domingo na gani, wala lagi nalimot pero nalit og abot. Wala lagi kakalimot pero nganong late man sa kaniabot. Niabot ka na. Mo na pag-ingon sa nagwali nga mao kining ebanghelyo, ana na. Or niabot ka, wa na. Nanggawas na, panggawas ka mo na ikaw nga nadaan sa gawas. Naay na di na kinahanglan mo gawas, kana man Nadaan. gawas naman kadaan. Ato sa nang bantayan pod ang ato ang kaning atong pagka-punctual ba? Ha? Yung pagka-punctual. Kay bala og dili nindot ng imong kanina nga gisulob. Kung punctual pud ka, isus malipay kayang ginawa na. Sayo sa mag-abot pod. Tuyoon sa palit-lit pod, kay moingon pod nga, aw, di bitaw ko mag-serve karon, palit-lit sa ko. Gara pud mo da. Diba? Atong tarungon ang atong attitude. You know, our attitude towards the church, towards God, should be the kind of attitude nga makapahimuot sa Ginoo. Amen? Amen. Kana makapahimuot sa Ginoo. Pader, ang importante nga nakasimba ko, Pader, kay mo may inyong ingon nga magsimba. Mao lagi igsuon ang simba nagsugod. Ha? Kanang pag-prosesyonal palang daan, simba na siya. Ang simba, dili lang kay kining wali, dili ang praise and worship, maram nga na itong huna-huna basta ingong simba. O dili lang pangalawat. Okay? Gikan sa prosesyonal, pagsulod sa tanan nga mga ministers, sa mga clergy, o hangtod sa recessional, gikan sa pagpanggawas, maunay simba. From end to end. Di kinana ka dire 1/4 na lang, tunga-tunga na lang, 3/4 na lang, or worse, Father, di na mag live stream na lang iko, Father. Yes. Di man na simba yung tao ng live stream, oy. Lang katong panahon sa COVID, gi-allow na sa simbahan. Di man ta kagawas. Pero karon kay wala may COVID. Pero naman po ito yung silingan ngayon mong gidumtan po. Mo hindi po kagsimbasad. Wala, live stream na lang po. Dili naman na karoon ang live stream. Ang simba gani, musulod sa iglesia, sa simbahan. Amen. Amen. Maungging gitawag na simbahan. Kay lugar kung asa dapit magsimba. Ang inyong gibuhat po kay simbalay po. Simba. Nagsimbas balay. Ang mga nagbali-bali, simbak ko. No? So ato na pila na lang kabulan, Pasko na. Unya mag 2024 na sad. Kung hangtod 2024, di gyapon tagbali-bali sa imbitasyon sa Ginoo. Kita mo na. Waon na sa Ginoo sa imong pribilehiyo. Matinga na lang ka, mapuno ning mga lingkuranan dire tungod sa o nga mga membro nga gitawag sa respond
niya katong imong lingkuranan sa una, kutob na lang ka sa pagdangoy-ngoy. Kutob na lang ka sa pagreminis. Punta din kadayog, I remember the days nga diha pa ko. Mana diha. Nga naman, gipulihan na ka, kaya di naman kagbali-bali. Muna, ignay mo tapad, pagbali-bali lagi. Pagbali-bali lagi. Oh. Bali-bali lagi. Ah, ayaw gini nagkalimti. No? Isara gyud ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo kada semana. Duha or oras inyo pagyong ilaog sa Ginoo. Kinsa di ay mo? Okay? So inaot nga ato nang nasabtan. Ato nang nasabtan kay aron makapadayon ta sa atong pagsimba o pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba ta na? Amen. Palihog manindog.